Sorry be. Gani? Kana pwede naman na. Among okra, okra. Kana madyo na laman ni. Taglima bitong kabuki mong dangagan kada adlaw, sobra ni unom ni kabuok. Na kani sudad lang na po na kay sayang na. Kana sunod adlaw na pud na. Diba? Kanang mamalit ka nga. Ngani kada kay mo hang palitin. Pato na dinong ag. Nga kay tungtong sa mga ginang ag. Kaya itinsuil sila ko kadito ang motor kay biyahe ko. Basta mamulak kay kusog kay mo nga. Oh. Lima ka buok. Nandiyan naman eh, nam kabuok. Kada adlaw lima ramay mo ang dangagan. A few moments later. Hi guys, Lunes na po. Sige yan, padung na sa eskwelahan. Nang 7:30 na raba. Alis ako? Lamping. Ngato doon na ni Junjun sa motor kay tricycle. Nadyohonon pa kay nagsigig kahijos. Na siguro na buslot kay nagsigig kahijos. Oy, Mikli, dali mas Mikli o gawas. Sud Mikli, sud. Sud, bajo lagi gawas kay bit-bit na pud ka. Halangan naman ni Mikli. Napahak lagi ning kuan ni Mikli yung dari. Ha? Napahak ang balibo. Ha? Mingkoy, pangit. Sing pangit? Oo. Pinag-away sila. Napakpahak na. Sud, kipit-bitin na dyan ka. Si mama, gi ka na dito ga. Lakaw-lakaw. Nga to darang Junjun sa... Agilmit ni mo, gi. Adyohonon pa ng tricycle kay... Nagsige kahijos na siguro ni buslot. City na 35. Sakto to nag-abot. Ha? Alas 7:30 man nagsud. Alas 35 naman. Aramang kadugay. Dugay ka dyan mo magligo. Oh, na diya. Isa ka oras pud maligo. Itong orasaning sud, alas 6. Ning gawas, alas 7 ka pina. Na, dali-dali ka late na. Dugay ka dyan mo magligo. Nikloy. Pak na ni mo ang balibo. Yung gawas. Yung gawas, yung bunalan dyan karong lulas ang kod. Sod, dito sod. Sod. Badlungan rin ba kayo ka ha? Nag-exercise. Oh. Say, ba't ni mo magmaka-exercise ka ma? Lamis pa mati. Wala na. Kuan baya ko. Wala ko ligid. Paminaw mo. Kanira pang tuhod may pang problema. Makagaan sa pamati mo ng panington. Kana exercise, napagtabang sa lawas. Mga tigula nga. Wala dyan. Pero dito wala vitamins. Wala. Ito. Ang tuyo pag hindi na pagpang-kuan. Lahit dyan ang kanyang mga tigulang dito nga. Sa mga ay vitamins o sa wala. Isa po ng vitamins makatabang sa lawas. Exacto dito doktor. Bisan kuno og vitamins sa kuno nga nang bartuhon ra kuno nalang kuno kay restraint sa imong lawas di kuno ka manuya. Sakto dito doktor. Pero wa gyud ka pala itong vitamins awa. Karon nalag mga utanon. Ako wa man pag vitamins nga sige kagutan. Na jiban di majud mauna ng vitamins mas mauna pa magpagkaon kaysa vitamins. Tungod sa kawan. Ano nga ban bahala ko na vitamins basta na makaon. Ang uban tinuod din na. Sa kawadon labi na karong panahon nga arang lisura wa na di vitamins.
Basta laman na ay makaon. Sabi na banini ka nang walay pati alam yung mga anak mo. Walay pati alam yung mga anak. Sabi. Dyan, labi nagway mahimo. Ayun, salamat ko sa Ginoo na mabuksan din sa santo. Mayroon yung mga anak mo. Sanday. Saan na lang kaasad ako mga anak ko. Wala ako sa kalimutan ko mga anak ko. Saan ko yung ko anak. Wala sila ko ano. Mga Gina, mga anak. Sana yung maguli ang amahan niya. Pagod to si Jesus. Ito ang binyo ng paano. Okay ra magway anak. Dahil ini katiguan niyo mo dahil wala ay mag-atiman niyo. Parehan ako ka nagwa pa ko anak. Mag-atiman niyo. Ikaw ang di pa kaya. Diyan lang daw sa kabuk. Depende ra man sa anak. O napag kay anak ug pasagdan ka. Ang musad lagi noon sa daghang kag anak lagi niya. Bidyaan ra gyapon ka. Imagine ako kasi isuon ako sama lang sa kanya isuon. Kaya karoon sila may mga may kaya. Panahon na niya po ang Ginoo nga po ano niya. Wala. Hoy Nok, manong nakadiha Nok? Paihaw ka, nakadiha ka tungtong. Lisod gid kayo basta ay kuan lisod ka magminyo ka niya walay kuan walay tambal bala salig lang nimo ay pagpahuway imong iminyo magpahuway na lang may pa liber ka pa kaysa magminyo ka Mangita mga dyan ka Paris. mga uban pagkaparis bitaw mo Mangita ka Paris kay mapailang kalipay nga na ka Paris. mao gyud tinod jud di man magpareha gud ang nauna baya di magpareha pero kung bahil ako di ako pala manang mo tay bana kay sa gasan pagpaingon way mo ko anak na nato magyaw-yaw Pero mas lamig na iba na nga. Kuan, ning kamot para sa pamilya. mayon ta may pagwala Inaktak man kami, Chloe. Gusto kang mulayas? Kasi nga bugno-bugno ni Mingkoy. Napahak ni mo ang balibo. pang itinam ko Lunis na pod. Dali arang adlaw. Hapit nagpasko. Wala nang kaadlaw, Pasko na. Eh, tapos na pag tuig. Dali arang panahon man no? gali ang kanin ako gali pag puyo na ko siya dalawa ako libaw ito tulog ko katuloy Nanas Junjun. Magbulkit na ron kasi siyang tricycle nga si Gijos. Nalit na. Hi guys, majong udto. Udto naman kalas 12 na, makipagmanag panglaba. Diya, mamana nang diya kaya ranginita kajo. Diyan ni mawa guys, ni mga labuno na diyan ni kada adlaw. Lakangan lagi sa kaadlaw, laban na pud. Kay gimuang si manahon, maraming naghana di makasigo ang hangir. Diyan man na dyan ko pang laba guys. Diyan samtang nga gatijak-tijak kagahang kuan. Nilabhan naligo ko. Hindi ako maligo nung maglaba kay kapoy na makasakit sa lawas. Diyan man na dyan ko guys na pangayhay na. Pahuway na pud. Hangaris dun kini ngabot na kuno ginjang order sa Shopee.
Tanaw na to kung saan nang order sa Shopee guys. Mikloy na gansa makada Mikloy. Gatong-atong ka ni Papa. Be, na order be. Isa na. Mini grinder na pang mga maliliit na bagay ba, pagkatok ng kuwan. Ano siya, barato naman. Ini yung kuwan, ini yung mga charger pa. Kani mga bala niya. Oh. Ito legit ha, daily ko na. Mga brand new yun. Natay ko na manual. Manual. Oh, diba, may manual. Oh. DC grinder set. Muna yan kuwan. Sabi kong tools imong tricycle. Tools din isang tricycle, kaya naman ko trabaho mo nang namalit ko ani. Ah, magamit ng gadyo-adyo ka. Bebe, ang sa extension. Wanda ba? Be. Subukin be. Okay kayo, under oh. Tiki Shopee, barato ra sa Shopee. Pila na. Ha? Pila na. Kuan. 300 ka pindala shipping 400 ra. May mga bala oh. Magamit naman ni ng mga trabaho ng mga pangkuan, mga project pwede ni. Yung mga bala gid oh, luto eh. Luto boy. Hindi ko nagbala eh. Pag-aralan ko muna ng mga bala sa aming pagkuan. Asa gamitong. Nagbala ba yung mga gagmay? Ang manakagadyo si mong tricycle. Ay, salamat sa Lord man ha. Managin taon ang tricycle Na itinok. na gamay ra. Buslot. Ha? Ang sa'yo nakabuslot. Kanang mga fly sa sakyanan, digit sa sakyan ba? May murag kuan ba panganas kilay. Panglimpyo mo gud mga kuan. Na. Dahil panglimpyo ni kuan bras. Nakailan lagi kag pang kuwag kilay. Siyempre kita mo ko yun. Mura man nagduwaan oy. Mura lang duwaan eh, pananalong duwaan. Pang mga gagmay na kuan gani. Yan mga trabaho ng gagmay pa. May nanay-nani, di ba? Huwag na may mga trabaho ng mga bagay-bagay. Na may gamit. Di ba na ka na nagyan ng mga hilig na. Ang kainit ka dyan itong panahon guys. Harang ka blue-blue agad ang langit. Maadyo ka dyan panahon. Diyan, kuhan hangin. Hi guys. Nahuman agad dyan ko sa mga tulumanon. Panglimpyo. Ito naman sa sakaaw. Panglaba. O mga dyan natin batanon. Kadadlaw. Huwag ka po dyan po. Maghagok. Kay hawak ra natang oras samantaya mo wa may magduot og dita mulihok di parehas nataya mo nga kinahanglan mulihok jinta kanaya mo masuko pero darhe hawak na nagang oras ako yamo ako'y boss ug mulihok og di way magduot di parehas manarbaho pa nga sus Ginoo ko bisag pagtimo pa di ta makatimo kay nagkabol sa oras. Bisag housewife ta, nagyapon tay oras para sa tiyang kaugalingon. Nami atang bana mo lantaw. Di pa abot itong trapo be. Asa mang trapo? Ano? Magpagwapa man ta para sa tiyang bana. Kay ganan ba dyan na tiyang bana nga permit ang gwapa sa ilang pananaw kanunay. Maka-proud mo na good na kay ginigi ka na to sa tagikan, trabaho ba asa, iniguli, humot kaya itong sawa. Humot ba? Ang pango. Mo na pa? Nalagi tingog, murag sinso. Murag gani grinder gani siya na mo ta grinder gani oh nagamay pangkuan lagi. Pag na yung mga Naidyan mga gamit diya diyang mga pang bulkit aliwaros na diha. Ko na bigay importante ba na. Nailuwag mga butanganan dito sa likod. Ano dyan dihay butang. Magkukuha pa kung magbulkit ko ana ra diha. Isahan rin tayo mga butang na dito sa likod para dani hapsay. May nakabutang-butang sa kilid. Kunyarag makahimo kog kuan diha gamay kuan. Naka ng mga chinilas buhatan na nimo diag tungtunganan. Hindi nga dito naputaw. Pero di kalat tanawon ipang nungtung ra.
Kay aliwaros, limenta tong nakahapsera pagbutang ba kay way aliwaros sa mata lang taon. Way karon no mga chinilas so nang puog ra. Oh, niya Taparan pa si Jang pang-welding, aliwaros. Sabahan ng kasabahay. Ilisan di ka niya. Lingog kong kika. Mga chinilas, napay mga pintal-pintal dito, napay nakabitay dari. Ang sabaa, sa Aliwaros, tanawon. Sa motong kalimuot. Maran magkagaduwa na na po. Itisting gani mo gani. Itisting na to kay Minsan majuday tabasun dana. nalay yung trabaho nito sa sikol na di mataba sa grinder dako kayo kay utonon. Nindot niya kay pwede sa mga gagmay mga masipit na bagay ba makaya ra niya. Hindi isang gamit naman na. Oh grabe naman. Iba naman. Mga budayong ikuan. Gijad. Wala pa gani na kuan. Dalawa, imo nang testing-testing. Tama ra na sa pag-testing. Hindi na magamit sunod. Siyo eh. Yung kunggi. Hindi kay klaro ba? Ang po ganita na dili maguba dayon. Iya po kay makuha na iya ha. Kay klaro ba? Mura kung alyanan ni sa kakas ka. Unja kuya Junjun, mahagbang man kadiha. Mo nang gawon na nangatang nahuna pirmi. Para maabot man gani di kasakitan. Kasi siyempre na masimong nahuna ug may tabo di nakasakitan. Okay kay niya akong kwanda. Kung bagong Sabak pa ni siya trapo, mahugaw. ligo pa man ko. Ako kaligo yung taon dahil kay gihunan ako itong motor kay biyahe ko ron. Kaya di raw nakabiyahe. Pangtan ko dani mo ang bulkit kina magdigda ko dani ug ang tiil mo pagidihaan makasiti-asiti. Ay na naghilabti ko na gani natay na maplatan ta o naplatan ta di kita na nagbulkit. Ikara ko pa bulkiton kaya. Samok-samok. Da. Di lagi ko banhagdanan na diha ibutang. Sabi lang mo na ako kay isang gamay ra man itong balay. Wa mo guna diha sa una, di mo guna diha nakabutang. Siyempre wala man na sa una kay wala pa man na bago pa naghimo. Ay na naglabti. May na kay magubanta na natay kagulingong gamit. Hindi ta mag Mo ang himuon sunod ha, pantunganag mga chinilas. Yes ma'am. Ay kabala ka ma'am basta na materialis. May sagunsa pa yung pahimo. Para plaster ng mga chinilas o ng mga chinilas o nagkabang sungag na na. Karon jahit ako kay tay kuan na kay kanina kay na flat gawas ng flat pa goy buhot man Kinumdum dyan ko nga aning luring, mga ingarong rasa mula bay diha kay masugod sa trabaho. ang kinabuhis tao di gid ma bawan sa Takay bawo. kay baw kasarat ako to Kada buntag, day, palit ako steak na kape. Wa na siya yung buntag manampit. Malitong kape na steak. kinabuhis tao kuan na gyud Hanggang alaala na lang. ay salamat Lord. Palitong juice ko, kay magtimpla tag juice, kaya kalimuot. Lingkura sa kubik, kaya magpaguman nagtrabaho to. Kung maligo por ba ko, pawal sa akong lawat. Parehas man ta, nagtrabaho ka din, nagtrabaho mo pag-usahang trabaho nun. Hindi mo ba siya palutig ko? Nagpaliwanag na nita kasi. Istorya ba sa giya? Upag sakit na kayo ng hawak si tutuwa dito, puling ko sa kukadyot. Sakit ang panghawak, winaswas dito sa labanon. Pito, pwede dito makansi. Puri na asawang di pala kansi. Huwag na bitaw tawa na kainom og juice. Yarang kalimuot, yarang kainit. Nya. Yung Diyos. Kanang pumilo. Pumilo. Pumilo juice ba? Huwag gani, guyabano. Asang naman. Di ho. Kaya ka, wala ko. Sila tawali ko kung kanina. Lisod din magayot ang way katabang. Way mutabang ba?
Huwag mo kunin mo sampita. May kukunin mo kay mahako niya ka. Pwede raman na bidyaan naghango sa sunon. Kaya raman. Ginahanglan man day, wala nampit. Yan, nagmay mahay nga waining tabang. Ano na siya? Yung mo si day. Diba, nangyay? Ang lawan pa din. Oh, magmahay-mahay nga. Waining tabang dyan. Naratan ito, wala nampit. Pwede raman ka manampit.